problema bahin ni sa lalaki nga akong hinigugma nga diin naka-schedule na nga among kasal. O kung nga nang na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka ng iba? Ngunit di bali na kahit mahal mo siya. Mahal naman kita. Oy. Ay, Nay! Nani, Oh, Nay! unsa manas binok nanguyap na nimo? Ambot lang, Nay. Nanguyab tingali na, pero wa man kasulti. Ha? Murag, di siya kasulti, Nay. Ambot og naunsa na siya. Uy, katurpi ko day ananda ko. Uy, ayaw ana, uy. Kaya ka na mga klases tao, lisod na. Unsa may nakalisod, anak, Nay? Una, maglisod ang pangitag trabaho. Nga naman. Kay mawa mga apply. Basta mga mag-iwawon ganila ni. Huwag yun ay ayo, ha? Maubitaw na sa tatay ni mo. Unya nga, nagkadayon man mong tatay, Nay. Giunsa man niya pagpanguyab di ay nimo. Wa man na manguyab na ko. Ha? Nga nugod. Giunsa raman di ay pagpanguyab niya nimo? Wa na manguyab na ko. Ako mo'y nanguyab niya. Puara. Ako'y nanguyab, ana, oy. Di man na makamaong manguyab. Sa ato pa, ikaw di ay may dako kaayo og gugman ni tatay, Nay. Di, oy, siya. Unya nga nung bida, uy, libugan ako sa inyong kaagi, uy. Nay, paminaw ha. Istoryahan, teka. Paminaw. Sige, Nay, maminaw ko, Nay. Niya, kanas tatay ni mo, magsigil na nagpaatbang nako. Nya? Magsigig sunod-sunod nako. Ug sa diyang ipangutana nako kung unsa gayang tumong, pagsigig sunod-sunod nako. Di man mo tingog. Di, akong sabot masig manguyab ni. Unya, mauwaw mo sulti kay naidaghang tao. Unya? Mauto nga ako siyang gida sa plaza para kami na lang duha. Nya? Mauto. Sadyang kami na lang duha. Ha? Ako siyang giuna sulti. Nga kung unsay imong tumong, isulti na ako. Isulti na. Ayaw ko papaabot ang dugay. Unya, misulti gid siya ni mo, Nay. Nakita na ako nga nang ruspad. Oo. Unya nakita na ako nga murag gipaningot og maayo. Unya murag nagkurog. Uy, gikumbulsyon? Wa. Unya, unsa may sunod nga nahitabo, Nay? Ako siyang giingnan nga. Kita na lang duha. Wa na kay angay kauwawan. Sulti na kung unsay imong tumong isulti, angay nimong isulti. Unya, wagid mo sulti sa tatay di ay, Nay. Na, wag yun ay. Hangtod na miingon na lang ko. O kung di ka mo sulti ron sa imong tuyo na ko, mauli na ko. Bahala na ka din eh, biyaan ka. Unya, Nay. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa may gisulti, Nay? Manguha mag 50 pesos. Kaya wa ko na sa pliti para uli. Ang kanahan, misulti man tuod, pero lain may gisulti. Unsa gisulti niya, Nay? Manguha lagi 50 pesos, kaya wa ko na sa pliti sa ila. Ha? Askang, aha, katawhana. Unya, wagid mo magkauyab ato, Nay. Wa gyud. Hangtod ako na lang siyang giprangkahan. Giunsa man nimo siya pagprangka, Nay? Akong giingnan nga. Naibaw kong manguyab ka na ako, dili ba? Oh, mitando biyang kanahan. Unya? Mauto nga akong giingnan nga. Unsa man gyud gusto nimo? Unsa man gusto kang balihon nato? Di makan musulti na ako nga manguyab ka na ako mo'y manguyab nimo? O, unya, Nay? Tando kanahan. Mauto. Aron madali, no? Akong gipanguyaban ritso. Pero ang problema kay di man mo tingog. So di siya makasugot nako. Giunsa naman ang nimo, Nay? O mura taong kugbuang. Ako'y nanguyab. Ako rasang tigsugot. O mao to. Uyab na ni. Kidot. So, uyab na mo ato ni tatay, Nay. Ay oo, uyab na kay mitando man kanahan. So karon ang problema kay dili man ka kay tagtrabaho. Ngano naman, sad? Di makasulti. Murag kunog kuan muungot ang yaba ba. Kaysa di ang gi-interview siya,
sa bagger sa department store, dili man mo tingog og pangutanon. Unya, ingon man lagi to si tatay nga nakatrabaho sa department store. Nadawat na igin siya. Ang angog dili madawat. Nga amo man kuan ninang sa kasal ang interview niya. Unya kay wa may mahimo ang among ninang. Ako na lagi interview. Unya siya mo'y akong gipatrabaho. Wala no, bumot sa ito'y. Hastang paita lagi tawhana. Nya, karon nakikistorya naman lagi na si tatay lagi. Aw, ako man ang gianad-anad. Kaya akong diingnan nga kundi kagani mag-usab ana. Wag yun tay padulngan. Mao nga mas may pag magbuwag na lang tangdaan. Unya? Aw, diha pa siya mihinay-hinay tingog. Mitingog og pangutanon. Paita sa aning tatay di ay, uy. Mao nang ikaw, ayaw gud anang manggiiwawon. Kanang gitawag nila kuan pulpol or torpe. Ha? Ang pangita kanang bagag naong. Mao banay. Day! Oy, Wendell. Oh. Ikaw mo gud ni oy, buhi pa di ay ka? Ay, bakit sa kitin na tulan mo? Ano sa ulan siya? Pero wa ka magparamdam na ako kung asa na ka. Uy, nausa man ang dali mong si Stagi, no? O bunan ko, Pedro. magbuag nga yung ginahinay. Ay, gulo mo tayo, Miss Pedro. Palit na kang nawa, naunsa day ka. Uy, karon gibunan pa ni mong si Stagi, ha? Sakit po eh. Ha? Sakit ko. Gani, tuo ko matay na ko. Usay mo sakit. Ah, pagpa-check up na ako, may kita ang doktor resulta na ko nga, huwag yung magtuo. Ha? Kuan, ingon ang doktor nga, uy, doon nakikanser sa baga. Sa baga? Oh. Baga na kaayo. Pagkaro Bago ko ito, istorya, ano magbabalan mga- man ni siya, uy. Mo ko istorya ng mga komersyal sa radyo, di ba? Kung doon na kay cancer sa baga mo na ilalim na baga. Mapalit sa Colon Street. Sakit lang yapon kay Colon man. Oh, lagi mo to sa kada. Pagtarong, uy, magbinuang man ni siya, uy. Oy, so kada to nga daw na kay cancer sa baga tawag ko ganay mo kaon. Wa ang tanan, mao tong niwang ko. O mauwan kong pakita niyo tungod siguro kay tingalig di na kakailan ako ba. Uy, Wendell, uy, pagtarong. Wala gusto lang gid tong kung matay ato. Ay lang gani kay luwas pa taon ko sa usa ka taong hanggaw. Ay tre pagaba. Unsay usa ka taong hanggaw? Uy, nga nahanggaw ba Ay. niluwas makanimo? Subakot ta. Nakita ko niya nga nakita nagunit ko pistola ba. Anya? Tiyo nang kung oo. Nya matud niya. Ayaw! Buhi ko na ko mamatay. Buhi ko. Lagi, ang bilin! Unsa mga ano may labot mga ha? Gusto ka mamatay, ha? Gusto ka? Oo, tungkol kay wala ayaw ako ginaboy. Masakito na ko. Huwat lang ko sa akong kamatayon. O rin na ako maghuwat. Magamatay lang ko. Abi na ako pistola. Ambi na. Yan baga, kung mapagamatay ka, ayaw ni pistola, bida, imo yung tumog siya mong, nga sayang kayo. Kasi sayang. Kung mapagamatay ka, ayaw diya siya mong, Usa? ang itong mga pistola. Sabi ay. Ano siya mong tiyan? Kaya kung ala siya mong, mabungkag ang imong utok, wala mo palitan na. Oh, utsa. Mau to, kay di ko natauhan man ko sa Natauhan ka? natauhan ko. Di tay maayo nga ako ibuhat ko kani so. Mau to nga tawag na ko balik sa doktor. Pag ato na ko dito, nangayo ba sa doktor day? Nga naman. Ang resulta di ay sa biopsy, nga dunay cancer sa baga. Dili ito ako taon. Na ito masinti, namatay man. Wala, uy, kaparaw sa giday struktura. Paraw na yung mga doktor ka paraw yun. Ay, Lagi. Dili tayo sa doktor eh. dili. Oh. Ano naman? Unya, mao to nga, karon nga naulian ko gamay, nadasing na sa kong tanawa, dasing ko gaon, balik ko gaon. Mao naulian ko gamay sa ang akong palawas taon. O sa dihang nakasuod ko trabaho si Tihol, kay wawart man na si Tihol, karon pakita ko nimo. Wendell. Mao na nga. Kadtong gisabutan na to kaniadto ba. Kadtong plano na to pagkasal ta. Ato to idayon dila ni. Wa magkakisakit sa baga na. Wa ni bagay sa kulon. So, Pagkasal ta day. Bahala ko sa bito mo. o itong magpagkasal ta, bahala ko si Mita po. Ay, salamat ka ni pakita na ko si Wendell. Maudi ay wa siya ni pakita na ko kay nasakit di ay siya. O dili pag yun mao ang iyahang sakit. Lani, Ay, Nay! nasbinok, namisita, atiman na to. Papaulian na lang na siya, Nay. Uy, ingna nga natuog na ko. Kakadungog siya, oy. Ari-ari. Hala, ahak mo nito ka na, uy. Ang Unsa naman sa binok? Mag-istorya na sa tagubat, ani. Sige, diha, uy. Sulti ko sa tuyo na yun ni mo. Kining Manguyab ka na ko. Na, sorry na lang. Na nakoy uyab. Pagulit na lang sa inyo.
Tignaw. Pauli na. No, nagyabang na. Kaning mga lamas, iapa sa dito sa tindahan ha. Mauna ko nimo kay mag-display pa ko aring mga tinda. Oh, Nay. Nay! O, unsa man? Nay, ang akong uyaba, mo anay ko na siya dinhi sa ato. Basin kung dili ugma sa sunod adlaw, Nay. Mamisita siya. O, pamisitahan lang. Ay, dili kay mamisita lang, Nay. Kung dili mamay na siya, kay magminyo na mi. Unsa? Gisultihan na lang nako si nanay sa plano namon ni Wendell nga magminyo na mi. Kay matod pa niya, may trabaho naman sad siya naa sa City Hall. Mao nga wa ko magdugay-dugay, uy, gitando giday nako siya. Kay mao man say gusto ni nanay nga maminyo nako aron makakita na siya sa iyahang apo. Unya to. Butsoy! Nang? Ikarga ring kwan sa imong tricycle, oh. Kaning mga saging ug mga mangga. Kanina na nang? O, kanara. Malihog lang niya akong display anak dito, ha? Unang. Oh, unya na lang bayad, ha? Kining sa hapon na lang kay wa pa man ko'y halin. Sa hapon na lang, ma'am. Oh. Sige. May problema lang. Pwede ba ako mamisita sa mga anak, ha? Ay, ayaw na lang pangambisyon, Butsoy. Kay nanay uyab ng akong anak. Kani, may pakasal naman na sila. Sa guday, arin ako, eh. Oy, hoy! Kuha sa ring pakarga na ako! Off na ko, Ronang. Ha? Amuntaan na laglay, makarga na. Langgaw! Abi kay wa man siya paglaom sa akong anak ni balibad ang kanahan. Bantay ka lang na akong mangutang kamuanga ka. Ay, asa naman ni Slani, oy. Wa pa man gatod ang mga lamas. Daga naman ang itag lamas, ba? Uy, unsa man ron? Ay, unsa man ka ron? Oy, may na hari jasos mga gahi. Untaw ninyo gina to mga maninda ni. Sige gyapon mo. Kana kuha na ko Ay, sir. Ayaw taon, sir. Oy, kay maura ba yung taon na amang panginabuhi, Oh, sir? wali na may mga trabaho ni. Wala personalan. Sige, approve. Good business kat kami ani. Sige. Kuha niyo tanan. Kuha mo O, sige. Suwayin ninyo, suwayin. Mga matay ta ninyo. Sige. Yan, sukol mo ka man ang bida. Kay samot ka na ko yung kaso taon na ni, ha? Tingnan ka na mga dili patindahan din, eh. Prove good bit. Unsa, nananindag yapon mo din, ha? Si, kuha na ninyo. Kuha! Sinja na ba na, ha? Pasinja ko. Ayaw taon na ninyo ko, sir. Maluoy taon mo. Sige, ayaw lagi, sir. Ayaw lagi. Nay, gusto na, Nay. Makabaw sa taan ng mga tauhanan, Nay. Gabaan na kita sila. Katong usam o isalbahis kayo. Di good madaghan yo. Laming patyon tawana, we. Ha, di aparon sa kong atubangan ay umuubon to yung itlog adto. Nay. Ayo. Uy, si Wendell ka dito, ha? Hello. Na si Wendell nga akong hinigugman, ay. Ang lala, pasudla lang. Wendell, suod nga rin. Dali, dayun. May adlaw ninyo din, ha? Nay, si Wendell, Nay. Siya akong giingon ni mo nga, akong hinigugma. Ug magpakasal namin, Nay. Alit, Ah. Muning panuway nga nagkuha sa kong mga tinda. Patyon ta ne. Nay! Patyon ta ne. Ikaw- Nay! ikaw- Nay! Kaniyon sa Nay! Kaniyon sa Buwan Nay! ka. Ha? Oh! Ay! Nay! Ha? Animal ka? Ha? Suri! Papahawa na. Papahawa na. Papahawa! Papahawa! Ay! Mao ni akong problema. Kay di gyud makapasaylo ang akong mama ni Wendell. Kay siya magoy nagkuha sa among mga tinda. Suko jud kay akong inahan. Usa kong buhaton ani. Madayon kaning among plano nga pagpakasal. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lani. Hello, Ate Pres! May adlaw. May adlaw sa tanan. Ate Pres, good morning. Good morning, Mama Mary. Salamat, Lord, sa tanan. Nga imong grasya ang Thank gihatag you, ka na mo. Thank you, Lord. kay Lord. Good morning na itong tanan, Ate Pres. Wa man si Ate Pres, si Ate Bam. Yeah. Asa to Cinderland? Ah, Lani,
Si Indaylani. Sa iyang problema ka to, nakalimot ko. Problema, nagkaabot sila siyang uyab nga swindle ba? Nya nagpasabot na sila pakasal karon ng iyang uyab na trabaho siya City Hall. Taga-prove magudi na. Nya ka taga-prove. Nagtrabaho ra man sa ilang trabaho nga palimpyuhan gyud mga daplin sa daan kay samo kayo. Mao to nga nag operasyon na sila. Natimingan nga iyahang mama mao ay namaligya o mga utanon gikuha sa probe. Mao na pag-adto niya dito sa mauning tawana mo nagkuha sa ako ang mga utanon gikolata gilabay o gihagisan mao na nga niingon taon si kita tibagan draw sa iyang sinder. Lani. Si Indaylani nga unsaon mo nani di mo sugot ako mama taon bam nga mao ni ako mayong banay nagkasabot ra ba sila bam niya la man sad kay na niya swindle pod saon na ni babe. Nang nangunay magigdakop ang iyang uyab, bam sa magdahom nga mauni, magdakop niya. Nauna. Kung ari ka dire sa Sirach 7, versikulo 25, kung imong minyuon ang imong anak nga babae, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa usa ka buutan nga lalaki. May problema lalaki nito sila no buutan siya kung lahat ng trabaho siya sa gobyerno no o yan ay tabusad nga na may si Manang unya na sakpan lagi kay nag-clearing baka diyan sa may sidewalk so nadakpan unsa kanini panultiho na ang balaod sakit pero tuman kay balaod lagi mapugos sa pagtuman na sakto mapagasulti Balaod. Nuwan ni sa babdalong man bam. Kani murag dili kayo bugat ni siya Goliath Ate Pres tungod kay tinuod nga nahitabo kadto pero sa gingon na ni Goliath nga igor man po nagtuman siya sa trabaho si Laki suya ko no pagpapangayok pa sa ilo ang imong pamanhon unday ngadto sa imong mama unya ikaw sad explica rin sa imong mama nga dili man to sa niya man nagtuman ra man siya sa katungdanan niya kay mamailan trabaho Pareha ko na ng kuan, nahinumdum ko Goliath, kanang kadto si Madam Gloria, sa barko nga Gloria. Nga ni saka sa dito sa pilot, kanang dito mo drive sa barko, yung ng kapitan nga, awad yan nang, dili may ikaw senior citizen, dili ni pasakag mga tiguang. Bitaw. Ano? Hangyo bigyan siya. Hangyo, sige, so hiyat, di mong uuoy. Ningon mang kono lang ako mo ko dito. Ningon, ako mga tagiyan ng barko dong. Pwede ko nung hilak, pwede ko nung kaawawa ta kapitan. Promato pa ko ni Ma'am Gloria ka nang, okay, nindot imong gibuhat ka, nagtuman kasi mong katungdanan. O, di ba? Ana lang kanang explicare lang ma'am ing na explicare si pamanhon ni mo to sa mo mama imo mama explicahe sa Yung mga yang asawa mo Dok? Lani. Daylani. Mao na sakto na lan. Explicar imo hang ugangan o imong mama. Na nagtuman sa trabaho ang imong boyfriend unya kanang naang kuan sa day kanang naang kadto bito sa nain ng uyab ni mo lain nga murat itong kuwang gamit itong laki nga giditsuan sa limog singhag kanang ayaw lang po na napagtanong nga lang po pagsulti unya ang kanimang good food ang yang uyab Goliath kuan ko sa pilakalinya kadto bito ingon nga mamisita imong uyab mamisita lang ingon man sa ang yang inahan ingon man sa laning dili oy mabayad yun kay mga sawa na murag wala kayo ko kauyon og gamay kay mayon to gipalaila daan sa imong mama ang imong uyab kay naila pa to daan magkaibaw imong mama nga naa sa nagtrabaho sa mga limpyos kalsada sa City Hall Kana kibaw pa dila to dakpon niya imong paborito kaila pa sa ladaan tabangan pa to imong mama rin kung ano pa to tindan ninyo imo abutan ba ang kuan kanang ma-approve kaila pa daan buhat na sila trabaon pwede mahimo to Goliath panalita no kaila pa to sa ladaan pwede mo ingon tong yang pamanunon nga bay ikaw li kananay babae na ninda di ba ikaw li ato kay ay nahanra ba ng uyab ikaw li ato di lang ko tabangi bay dakpon gani mo kanang di lang ko kay mamama na tong pangasaunon ana ba wa man di mo kipila-ila diretso na mo pamayan asa ko ni sawayan imong gamay bitaw apan di na lang tana explicari imong mama unya si imong boyfriend papangayo sa pasaylo aron magkaistorya sila pananglitag dili pa karon madawat sa imong mama wata lang pila ka semana bisig buwan mahilo na wa pa man ka mo magpasuwat sa simbahan Wapa ay paano ko sa niya imiter sa nimong mga kalihukan nimo pa ibawasan din mo mama ka nang itawag sa mga inanog open man akong anak kasi yang uyab open man siya masulti ingana ang ta no bitaw ako bitaw sa bayot ko ako sulti ako igsoon ako ng boyfriend Pedro salamat ka pala natin tulungan Kau na ko ang puzzle. Ihon.